Grabing trauma ang nasinati sa mga nakalingkawa sa pagbaha o landslide sa Datuudin, Sinsuat, Maguindanao del Norte. Samtang kabanay sa mga nagpabiling missing malaumon gyapon nga makitang buhi ang ilang mahal sa kinabuhi. Ano ang report ni Abby Caballero? Dili gayud kuno malimtan sa magtiayong Juhaymen ug Joan masukat ang kasakit sa ilang kasinatian. Nakalingkawa sila og ilang 6 anyos nga anak apan namatay ang ilang 1-year-old nga kinamangurang anak nga nabuy-an ni Joan dihang nasabit siya sa alambre. Pinilit kong tanggal yung alambre para makapa ko rin siya, akala ko makuha ko pa siya pero hindi na, ma'am. Tungod sa kasakit, buot na kuno nila nga mohawa sa lugar. Halos lahat kami dito hindi na namin gusto na bumalik pa doon. Ang gusto namin ngayon, ma'am, hingi kami ng tulong na mailagay kami sa safety na lugar, ma'am. Patay sabang anak ug amahan ni April Lorenzo nga taga Barangay Awang sa Datuudin, Sinsuat. Gibanlas matod sa tubig baha ang ilang balay nga anaa kilid sa sapa. Sa karon ginapangita pang iyang inahan ug galaom si April nga nakaluwas kini. Sana may miracle na buhay pa siya. Samtang ipailawom na sa stress debriefing ug psychosocial intervention ang mga residente nga natrauma sa hitabo. Nag-organize po tayo ng ating PSS team, yung Mental Health and Psychosocial Support Team from the MSSD. At ngayon po nakasimula na kami mag-MSPSS sa ating mga children and women sa mga evacuation center. At dito po sa Brose, kahapon nagkandak po tayo together with our partners from the CSWDO in Davao City. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao